So hi guys, for today's episode to my vlog is we are now buying a selfie stick together my best friend Mayot. Oh look him. He look his selfie stick nga with nga light no in the babaw of my cellphone. So okay guys, wa siya ka connect. Wa siya ka connect kay pareha na big Bluetooth. So money guys, ako introduce you our bye the remote siya mong gipalit nga selfie stick with the ring light nga with tripod, double kill siya no. So pwede siya maningani guys, mobilangkad o oh my god, mo taas lang. So na siya Bluetooth, Bluetooth, wait lang hayag kayo no. So hayag kayo ko dira guys, di pa ako suga guys, iyon ko daw suga, iyon na ba? Iyon ba kung saan ka reflect mo na ba ako suga guys, so karon iyon, oh diba? Oh nice na kayong view, so nice ya guys, recommended, pila gini rate, pila gini? Tag 86 lang. O nya shipping 14. So nipalit mi ani duha. O duha ni guys, duha. Kasabot duha. oh my god, Kini isa kay black. Tapos kini is pink. So ako pink. So bite is black na galoib na siya, wala siya mahuman sa yung tuslok-tuslok. Hindi lagi ka ka-connect. Lubat siguro eh. Hindi sa na lubat. Kaya wala siya ka-connect guys. Ako ang kuan do ta ka-on. Hindi na kukunik ah. Kuniktingin na lubat ng musigat. Hindi lagi na ko. Pag ano connect ko ah. Oo, kunik ko. Na ako na pa akong malagi ni. Laporo mo. Adara. Oo. Bila picture. Dia lagi na picture ako picture. oh my god, Pa ako di ka mga. Ganyan na ko rin magagalagot ta. Sige, di na mauing-iring yung gawin ba? Di na mauing. Jeez. Ay, pagwadida. Hoy. Pakan kabuang. Di pagilala. Wow. Di ba na pares mag-iring hanggun buwaga ka? Pa ako nang lagay mo buwaga ka ron. Itong isa itong irong. Pari ada riba. Sasaron. Today video day ay tanawa na day ang buntis day na naglaag na po day naabot na og Cordova day 10 kilosis day. So mao na day wa na pagpalupig day bisag burot day makiglaag jud day o man the birds na ko day ang gabasmas na day kanang kikusgan namang inday na amo da inday bayot day ba. So mao to day nice kig view day. So nasa yung mga roses dye. So kanang roses nga white dye, artificial na dye nya. Lights nga color dye, usab dye. Oh, daghan kanang laag di dye sa 30 night na dye. Na ulit alas 12 na dye. Sa sobrang kalaaga na to dye. Mabot yung may labong gabi Aris. Buskwak ng lubot.